Kapoy, kaya ning kinabuhi ay. Ako pa'y gipalaba, ako pa'y mangitag trabaho. Mangwarta pa ko ani, ikaw man. Tapos paita. Tingnan, sa ni. Napay, napay mga anak, gahi kay ko, suguon, dili sad. Oh, dapat iapil ni. Uy, Yaw-yaw ka. Kay palabati ka. wala, wala. Aw. Labar, nanglabar. Abi ako nagyaw-yaw kay palabati ka. Nanglabar mo gud ka. Ikaw day bahid laro kay ka day. Ako na day, ani ini. Iapil na ka dapat daghan diri. Pabuta lang sunod. Sus, nalalasan. Ipun na sad. Mapagita mahuman sa usan, nana sa usan duhag gipuno. Sa mo eh. Tama na, grabe. Apoy. Sus! Napay sagol ning igit. Ay, pa ni. Nagbinyo gani ko kay ako mo'y nabhan sa akong lasina, ako nagipalabay no. Naunsa naman ni ay. Kinabuhi niya. Saan ito? Saan yung naglabay tansan di? Ha? Bako? Isok ya. Isok ya asawa. Ha? Ay, sakit, sakit. Wasong, wasong. Unsa man diha? Ay, wala dahil. Ay, nakbar. Naro ko, hindi na to. Eh, kusog eh, baha ba? Abi ako unsa na sad nang imong gibuhat na sa diha. Napa ha? Napa ay, napa, napa iapas na. Ay, Ayaw pag sige reklamo. hindi na. Tabang, tabang ako na labhan tanan. Ay, wala sa duwa na puno na. Sus, wala gitunggagan sa ahat diyan ang kalakiha oy. Papakita ka human ang usa ka buk ipun-an na sa Lutag daw ni. Napay. Sabi ni. Ikit man ni. Paano may daon ni kalakihan si taon? Ako pa'y nangitag pamugas. Ako pa'y iguli. Ako pa'y palabon. Daon ni nga, nagi magpatambag na ko nga. Kuan, magbinyo sa ingno gina ko nga. Lord, ayaw na lang pagbinyo kay Robert. Ako'y palabon sa asawa. Salamat na. Ay, isa sa asawa, palabon, tanawa. Tara. Isa, bro. Okay, okay, okay. Ah, okay. Ay, sa ba? Ato rin eh. Sus. Woo! Kap. Ay, usa. Kanina sad. Kung ka magkigwa ba ni? Sa ron ni. Sus. Kapoy, kaya ni laki ha. Hoy, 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 naunsa ka? Ganun gayaw-yaw, ganun taon ka. Ay, wala. Tama na yan, ako balik eh. Ako pa yung ginahinay. Diinag dito ka, dali anak, kay napay sunod. Ginahinay. No, naman na ron, mabundok na imong mga bulingon ana ron. Wala de, hapit gamay. Tulo na na, tulo naman ako Balik-balik maday. naman na inuo ka sa agi. Napa napa dayo, napa dayo. Nay, na, gamay na lang kayo. Mao gani dali anak kay napa oh. Ikaw man ana, napa sa sunod dito. Asa asam de ka, asam de ka gikan de. Isa ni yung ko, de costume ni sa Costume na sa tong mga anak oy kay na sila atilan ung Ano gabi. Ano kayo? Oh, sige Ha? dali anak laba, aron mauga. Pila na day? Apili na. Ay, pila na ko diha. Ako yung mulday. Wow, di at di aning kalaki ay. Sir, sir, sir. Tara. Sir. Sir. Dali, dali. Sud sud mo ni. Ha? Ha? Sud mo. Ah, Lami lagi. Ay, was mo kong laba ba? Was mo. Unsa man na? Human na wala pa. Hapit na din ako nang nagwaswasan din. Nagsige na lang kag hapit. Kadali na ko hapit, hapit wala na ako nahuman. Ako na ginagipug ano nga. No? Ha? Pug ano mo? Nakapoy biya ng trabaho alalak oy. Pug ano ko di. Hapit na. Ako na pugan, ako pugan. Waswasan ako ni, waswasan na ako. Hoy, lalit nag-unsa man taon ka dinha alalak. Napay nalaba nga natog. Ay, buka ko di. Mao na na ron. Overtime, Ang kuya ko sa maglaag walay trabaho. duka, maginom-inom sa mga barkada, walay duka, nya palagi walay duka. Overtime ko sa akong trabaho di. Mao lagi na overtime bitaw ka, nag-overtime ka. Eh, diwason na ko di. Di. Dali ana, dali ah. Diwason na ko Ayaw di. tugtog diha. Mo mo nagkaning kalaki hay. Uy. Kapoy bi ani. Kasi gikapoy, gikapoy na ka panglaba. Di O ba gikapoy na kanako. Ang kuan di ba? Kanang Brad! Hoy, Ginoo, kami niyo nga ninyo mga tao na mao di ay giduka. Wala, oy. Nawa ang Mao duka. na. Ha? Di pala ba? Tama. Narduka. Di ka nung tagay abti kayo. Kamu kamu ba di mo mang wala di ni maana mo di. Mahuman ang bulingon ako diha ron. Ha? Di ba mamaawa ka? Yawa na. Bayo.